Hello mga Corels. Okay, di na ta magbasta-basta ron. Kay siya siging gatuyok-tuyok perme sa iyang galingan. Okay. Kunya mga Corels, mag-update ta og pila ka sako na ning ato ang naugang nga kupras. Ha? Mag-update ta. Okay. I-update ta gid ni. Okay, kupras. Mo na ni siya. 1 2 3 4 5 6 7 kini 7 og ay butan tala ni sag 7 og himabaw. Okay mga Corels, 7 og himabaw nya moadto ta dito sa landahan. Okay, 7 og himabaw dayon mo anhit adire kay aduna patay gatapa pa ta. Wala ta mo gamit rog kanang kuan. Okay, siga ang ato ang pero ato rang gihinayan kay mulakaw pa man ta. Moadto man ta dito sa magsaka pa man tag lube. Okay, dira. Luto na so hapit na muluto. Gamay lang kayo, itawag ni sa mga og kilayan. Okay. Moadto na mi dito sa baol na pod. Moadto na mi dito sa magsaka na pod mig balik. Unya ato ang kamuting kahoy. Di ta matabas-tabas ay mga kamuting. So mao ni siya ang ato ang sobra itong niaging Sabado. Kay pagka Domingo dito man tapit sa 29 dito man ta sa poblasyon Buloon. Nagsaka man ta dito. Motoy atong gitap-an ron dito sa Pugon. Then kini karon mo na ato na sa ding tap-an. Okay. Nya napatay poloniton dire. Kana mga lube. Napata dire ha kay daghan pa kay tag sa kaunon mga guys. Kinahanglan nga mag-update lang kita permite kay magsaka pa ta. Daghan pa kay ni atong sa kaunon. Kinahanglan nga magsaka pa kita. Wala pa nanungtong pa ning uban diri kini. Kani mga guys. Kini dire natapok-tapok na gamay. Pero napay nagpasa-pasa dito Kini mo ne bulo akon ta ne. Padulan na to sa tong video mga guys. Kay ator na ning siyang inex kay mutaas ug maayo. Okay. Kana siya mga habog na gid ka-extra na ni sila mga guys. Mga habog na gid kain ni sila. Mga tag-as ba sa Binisaya. Masyadong mataas talaga yung niyog na yan. Pero sa amin ay sisiw lang yan. Okay. Dito lang muna then mag next na punta sa ating video. Kasi hindi pa tayo tapos mga guys. Diyan hindi natin na-sprayhan dyan ng mga panglaso ng damo. So sobrang green dyan. Kasi hindi pa tayo nag-spray. Dito nag-spray tayo. Anak ko sobrang malinis talaga. Walang mga ano-ano dyan. Okay, mag-update tayo sa susunod. Tutok lang kayo sa ating mga FB Reels. Okay mga Korean.